Sa unang pagbasa nga atong nadungog, nagkanayon nga ang maghukom, magbuhat sa angay gayon. Muambak ko gikan sa unang pagbasa nga ato sa Ebanghelyo nga magbuhat og angay gayon. Nga nabasa nato sa nadungog nato sa pagbasa sa Ebanghelyo nga adunay duha ka tawo nga musunod og ni volunteer pagsunod sa atong Ginoo. Ang una, mao kani nga mi-volunteer siya, magtutudlo, andam ako pagkuyog kanimo bisag asa kamo adto. Ang ikaduha, mao kani nga siya gitawag. So naay may volunteer, naapoy gitawag. Apan unsa man ang gustong ipasabot sa atong Ginoo ninhi, nga tinuoray ang iyang intensyon o ang ilang intensyon sa pagsunod sa atong Ginoo. Makarelita sa atong kaugalingon ini tungod kay diha pud masala kung kita tinuoray bagyod sa atong intensyon sa pagsunod sa atong Ginoo. Sa una nga tawo miingon siya nga magtutudlo andam ako pagkuyog kanimo bisan asa kamo adto. Apan ang atong Ginoo mi-explain siya ha na kinahanglan salao nimo unsa man imong intensyon sa pagsunod kanako. Nganuman kay sa pagtubag sa atong Ginoo, naghisgot kini siya nga seryoso kining pagsunod kanako, di ni pahayahay. Dili ni ingon nga naatay madato ta o sa manadinha nga kumusunod kita sa atong Ginoo. Tanawon gyud natin mga prosperity preachers, no? Sunod kamo kanako kay madato mo ingani ang mahibutang, no? Yes, na ay grasya sa Ginoo kung kita musunod kaniya. But it does not mean nga kung musunod kita kaniya, mahayahay ta. Gani, aduna pa'y mga pagsulay. Makabantay mo sa atong kaugalingon, no? Sa atong ma-experiensya, nga musunod kita sa atong Ginoo. Usahay, daghan pa hinuon ang kimatintasyon sa kinabuhi. Daghan pa hinuon ang pagsulay. Ya, dihara ba mga puntuha, makita nato nga ang atong kaugalingon, tinuuray bagyod ni akong pagsunod kaniya. Kay mauman diha, matistingan kita. Mao na nga ang atong Ginoo misaysay kaniya nga dili ni pahayahay ang pagsunod kanako. Kung dili moabot gani ang punto nga ikaw matistingan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mao na nga makita nato ang pag-explain sa atong Ginoo mahitungod sa pagsunod diha kaniya. Sa ikaduha, gitawag siya. Nya misanong siya. Pero unsa man ang giingon niya? Nga miingon siya nga, Sir, mopauli una ako paglubong sa akong amahan. Unsa may pasabot niya na? Pasabot niya ni prioritization. That sometimes we have to give up something sa atong kinabuhi aron gayud kita makasunod sa atong Ginoo. Kay nganuman, naay mga butang nga duol sa atong kaugalingon sama pananglitan nga miingon siya nga mulubong sa amahan. Ya, kabaluta nga ang atong ginikanan, atong pamilya, duol gyud na sa atong kasing-kasing. Importante sa atong kinabuhi. Pero adunay gitawag prioritization nga makita nato sa atong kaugalingon, even the most important thing nga atong gi-consider sa atong kinabuhi, bisan pa niana, mas priority dapat nato ang pagsunod sa atong Ginoo. Mao na nga mingon ang atong Ginoo, sunod kanako ug pasagdi ang mga patay nga mao'y mulubong sa ilang mga minatay. Lisod kayo sabton para kanato siguro. Pero kung nakita nato nga gusto sa atong Ginoo nga ang atong intensyon pagsunod kaniya nga mao kini nga priority nato siya labaw pagani sa atong pamilya, then makita nato nga gibuhat nato ang angay nga atong pagabuhaton. Na kung mubalik ta sa unang pagbasa, ginaingon nga ang maghuhukom mubuhat sa angay nga pagabuhaton. Unsa man daay gyud ang intensyon sa atong Ginoo sa pagbuhat kanato ug sa pagpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan. The nature of God is not only about generous but also pagluwas kanato. Mabitaw na nga, popular kayo nga saying, For God so loved the world that He gave His only Son, not to condemn the world, but to save the world. Ug mao na ang atong tan-awon nga ang Ginoo dili ingon nga susama sa
sa unang panahon nga kahadlukan nato. Kundili siya tungod sa iyang gugma adunay kaaghat sa pagluwas kanato. Mabitaw, the nature of God mao kini nga dili to condemn but to save. Mo na nga makita nato ang gingon nga angay nga pagabuhaton. Ya isaysay diri sa unang pagbasa about Abraham nga kung naay makita nga mas maayo tungod kay unsa may gi-explain diha na nga mas dako ang gugma sa Dios kaysa paghukom kanato. Mas bugat ang iyang gugma kanato kaysa mga paghukom diha sa atong mga binuhatan. Mao nga sa atong pagpadayon Santo sa Misa, atong makita makaigsunan ang intensyon, ang pagbuhat sa angay nga pagabuhaton, mao nga makita nato atong kaugalingon unta na musunod gayud kita sa atong Ginoo. Mabitaw nang giingon nga God wants us to be follower, not fans. Kaya kining mga fans, kung gusto lamang nila, kung sikat ka pa. Pero ang pagsunod sa atong Ginoo, it does not depend on our gusto. It does not depend sa atong mga mood, kundi unsa gyud angay nga pagabuhaton nato isip mga sumusunod sa atong Ginoo. Padayon tanin sa misa, sa atong pagsimba gani karon misunod kita sa atong Ginoo, unsay hagit nato nini ang pagsangyaw sa maayong balita nga makita nato priority nato ang pagsangyaw sa atong Ginoo ngadto sa atong mga kaigsunan.